Adunay beauty pageant alang sa mga inahan, wa usab magpauwahi ang mga trans women. Niadtong Sabado, gipahigayon ang labing unang Mrs. Gay Cebu 2023 nga gisalmutan sa 20 ka mga contestants gikan sa nagkadaiyang mga barangay sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Matud ni Carla Supersoft, ang pageant director o organizer sa maong Indigay, nga gitumong nila kini aron mahatagan og spotlight ang mga trans women nga nag-edad og 35 anyos pataas ug nagsilbing inahan ngadto sa ilang mga igsuon ug mga pag-umangkod. Ubay-ubay kanila mga legendary queens o queens of the 90s o wa na makasalmod sa mga beauty pageants kay nagkapuliki na sa ilang pagka-breadwinner sa pamilya o mga second mothers sa ilang pamilya. Ang representante sa lungsod sa Balamban nga si Vanessa Swift ang nakorunahan isip Mrs. Gay Cebu 2023. Samtang si Chini May Tan sa Barangay Guadalupe ang napiling Mrs. Gay Cebu City 2023 ug si Beth Monric Cantilla sa lungsod sa Moalboal ang nakorunahang Mrs. Gay Cebu Province 2023.